Okay, luto na ang ato ang tiyampaw. Tiyampaw, ginataang tiyampaw, halang-halang. Naura ta. Salam-salam. Hanghang. Enough! Boys! Kau na! Rata na. Kaya, magkakaroon na. Kunya, ang kain din masindan. Way, hilangkay ha. Wala? Okay. Ano boys, kaya na! Mga gwapo. Way ka na. Way ka na. Ay, gana. Down! No lunch break! Okay na yan, Col? Oh, sige na. Pasok, pasok pa. Lasing ko, mambis na ako, God. May naura man yan. Hindi ko mukhaon. Ay, ikaw na! Dito ka! Okay na, check ko na. Halina mo, si Roy. Sounds na. Eh, speak your movie.